in. Mayong adlaw! Kumusta ka karon? Dali maglingaw ta sa atong pagkatun. La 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 la. Kumusta ka karon? Dali maglingaw ta sa atong pagkatun. La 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 Aniya ko karon, aron ka mo makaon. Bisan pa man o wala kita sa eskwelahan, pwede ihapon tang makaon sa panimalay, kauban nako ni nanay o ni tatay. Dali mga bata, magsugod na ta, ianam ang mga modyo, lapis ug crayola. Tawaga si mama, apil si papa, maminaw ta, maglingaw ta karong adlaw. Dali mga bata, magsugod na ta, ianam ang mga modyo, lapis ug crayola. Tawaga si mama, apil si papa, maminaw ta, maglingaw ta karong adlaw. Aniya ko karon para sa atong ikaduhang adlaw sa ikanapulo nga semana sa pagkaton. Mga bata, welcome sa tuwang kinder classroom. Tara na, mag-ubad kita sa pagkaton. Gahapon, nakatuna na to ang saktong pamaagi sa pagatiman sa atong lawas nga mao ang pagpanghugas sa atong mga kamot. O nakaihapon kita o nakapari sa mga numero nga 0 hangtod sa 3. Karon, aduna na usab kitay bago nga makatunan. Apan sa dili pa kita magsugod, atong paminawon ang balak ni Shikina Mitch L. Eri. Ug ang uluhan sa iyang balak kay Ako si Naya, nga sinulat ni Jocelyn O. Eri. Ako si Naya, nindot akong mga ngipon, ug limpyo kini natan-aon, kay kanunay akong gituduan sa akong inahan. Mangimpyo sa ngipon ni kuman ug kaon. Ako si Naya, ikaw, yes ba ka og ngipon sa ako Unsa man ang uluhan sa atong balak karon? Very good! Ang uluhan sa atong balak karon kay Ako si Naya. Nindot ba og limpyo ang mga ngipon ni Naya? Oo, limpyo og nindot kaayo tan-awon ang mga ngipon ni Naya. Kinsa man ang nagtulo ni Naya sa pagpaglimpyo sa iyang mga ngipon? Sakto ay iyang inahan. Unsa ganito ang pangalan sa bata nga adunay nindot og mga ngipon? Si Naya. Unsa man ang sinundanan nga tingog sa pulong nga Naya? Very good. Ang sinundanan nga tingog sa pulong nga Naya kay atong balikon o katulo. Unsa man nga letra nga adunay tingog nga Very good. Letra nga N. Karon atong kat-unon balik ang letra nga N. Ang dako nga N o gamay nga N ang iyang tingog. Ang dako nga N o gamay nga N ang iyang tingog. Karon, aduna ako'y pabuhat kanimo. O ang uluhan sa unang puluhaton kay mukaon o mag-toothbrush. Andam na ba ka? Kung andam na, maingon og na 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 na
Na na na na na na na. Now na! Ania ang mga gamitunon sa pagkaon. Toothpaste, toothbrush, tubig, nibs, noodles o nukos. Aduna kitay makauban nga bata karon nga mobuhat sa una nga buluhaton. Siya mao si Marco Sebastian B. Barzon. Andam na ba ka, Marcos? Yes! Kung andam na, wingon o na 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 na. Okay. Sa may pangalan ani niya? Nibs. Nibs. Okay. Unsa may sinugdanan nga tingog niya? Unsa sinugdanan nga tingog? Unsa may litra niya? Sinugdanan niya litra. And sunod. Kani, kaila ka ani. Sa pangalan niya? I said, Nokos. Okay. Unsa may tingog sa ngalan nga Nokos? Unsa tingog niya? Sinugdanan nga tingog. Unsay litra niya? Sinugdanan nga litra. Litra nga? And kani, unsa pangalan niya? Kaila ka ani. Kani. Noodles. Noodles. Very good. Unsa sinugdanan nga tingog? Sa ngalan nga noodles. Okay. Unsa litra niya? Litra nga? Litra nga? And very good. Sige. Pwede na ka mo kaon. Kasi unahan mo kaon, kani? Hindi. Asa? Sige, noodles. Sige. Isa pangalan niya? Noodles. Noodles. Isa ngalan ani niya, Marcos? Nokos. Nokos. Sa pangalan ganyan niya? Nibs. Nibs. Humana si Marcos sa pagbuhat sa saktong mga pamaagi sa pagatiman sa lawas, sama sa paglimpyo sa mga hipon. Ikaw, manapod ba ka? Good job! Nakabuhat na gid ka sa saktong mga pamaagi sa pagatiman sa lawas nga mao ang paglimpyo sa mga hipon. Unsa man ang angay nato gamiton sa paglimpyo sa atong mga ngipon? Sakto ang tubig, toothbrush, o toothpaste. Ngano kinahanglan man nato limpiwan ang atong mga ngipon aron dili kini magsakit o dili kini madunot. Unsa man ang imong gibuhat sa wala pa ka nag-toothbrush? Very good. Imong gikaon ang mga pagkaon. Unsa man ang imong mga gipangkaon? Ikaon nimo ang nibs, nukos, o noodles. Unsa man ang sinugdanan nga letra sa mga pulo nga noodles,
nips, ug nukos. Very good! Ang sinugdanan nga letra sa mga pulo nga nips, noodles, ug nukos kay letra nga N. Unsa ganito ang tingog sa letra nga N? Atong palikon ug katulo. Sakto kaayo kay balo na gid ka sa tingog sa letra nga N. Ug karon, aduna kitay katahon ug ang uluhan niini kay usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo. Tan-awa maayo ako mga ngipon. Kay limpyo kayo nalipay si nanay. Hasta pud si tatay akong mga ngipon. Nindot man tan-awon. Usa, duha, tulo. Tan-awa maayo akong mga ngipon. Kay limpyo kayo nalipay si nanay. Hasta pud si tatay akong mga ngipon. Nindot man tan-awon. Base sa kanta, kinsa man ang nalipay? Very good! Si nanay o si tatay. Unsa man ang limpyo o nindot nga tan-awon? Sakto ang mga ngipon. Unsa man ang mga numero ang naisgutan sa kanta? Very good! Ang numero nga usa, duha, ug tulo. Ug karon magsugod na ta sa ikaduhang buluhaton nga mao ang ihapa o isulat. Aduna kitay makauban karon. Siya mao si Marcos Sebastian B. Barazon. Andam na ba ka? Kung andam na, maingon o nan na na nan na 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 nan na na nan na na na. No na! Ania ang mga gamitonon sa pagkaton. Mga hulagway nga adunay mga bata nga nang limpyo o nag-toothbrush sa ilang mga ngipon. Usa ka bata nga nag-toothbrush, duha ka bata nga nag-toothbrush, tulo ka bata nga nag-toothbrush. Hulagway nga walay bata apan anaay toothbrush o toothpaste. Andam na ba ka, Marcos? Yes. Kung andam na, wingon o na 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 na. Adunay mga hulagway diri sa mga bata na toothbrush, very good. So, imong ihapon ang mga bata kung pila ka sa kada hulagway. So, hindi mo isuwat diri sa kahon. Sige, sugod na ka. Usa, duha. Very good. Naibata wala? Naibata diri nga toothbrush wala? Wala. Oh, sige. Sa may suwat yan. Hapa, pila ka bata? Usa. Kapag bata, pila ka bata? Usa, duha, tulo. Very. Humana si Marcos sa pag-ihap sa mga hulagway o ang pagsuwat sa sakto nga numero. Ikaw, manapod ba ka? Good job! Karon, ipakita ka nako ang imong gibuhat. Isulti kung pila ka buok ang bata nga anaa sa hulagway. Unsa man ang imong gibasihan sa pag-ihap? Very good! Ang mga bata nga anaa sa hulagway. Unsa man ang iyang gigamit sa pagpanglimpyo sa iyang mga ngipon? Sakto ang tubig, toothpaste, o toothbrush. Nganong kinahanglan kita manglimpyo sa atong mga ngipon?
Sakto aron dili kini madunot o dili kini magkasakit. Oo, ang pag-toothbrush sa atong mga ngipon usa sa mga pamaagi sa pagpanglimpyo sa parte sa atong lawas. Unsa man nga letra ang imong nakatunan karong adlaw? Very good. Letra nga N. Unsa ganito ang tingog sa letra nga N? Atong balikon og katulo. Hatagi ko og mga pulong nga nagsinugdanan sa letra nga N base sa imong mga nakatunan ganina. Very good. Nukos, nips, ug noodles. Ato usang balikon ang mga buluhaton nato karong adlaw. Ang unang buluhaton mao ang mukaon ug mag-toothbrush. O ang ikaduhang buluhaton kay ihapa ug isulat. O karon, aniya ang imo ikatulong nga buluhatong papel. Pagatiman sa lawas sama sa paglimpyo sa ngipon. O subaya ang putol-putol nga linya sa letrang N. O ang imo ikaupat na buluhatong papel kay ihapa ako mga numero nga 0 hangtod sa 3. Kay naman ka sa imong buluhaton karong adlaw, aniya ang imo 3 stars. Og sa dili pa kita mong padayon, paminawa una ninyo kini. Mga bata nga tinun-an, mao kini ang angay natong hinumduman. Hugasan ang kamot gamit ang tubig ug sabon sa dili pa mukaon ug inighuman og kaon. Ilabay ang mga basura sa saktong nga labayanan. Hipuson ang mga gamit sama sa duwaan ug uban pa ug ibutang kini sa iyahang butanganan. Mutabang sa mga buluhaton sa balay nga makaya nimo. Magsulob og face mask kung mugawas kuyog ang magulang o ginikanan. Buhaton og humanon gayud ang buluhatong papel nga giandam niining adlaw. Mga pinalangga namong mga ginikanan, mao kini ang angay natong hinumduman. Bantayan ang bata samtang nagtan-aw sa video lessons. Giyahan ang bata samtang nagbuhat sa mga buluhaton ug sa pagtubag sa mga buluhatong papel o worksheets. Hatagi ang bata og higayon nga makaduwa, kuyog ang iyang igsuon o higala. Tugoti ang bata nga butabang sa mga buluhaton sa balay nga kaya ra niya. Ayaw kini kalimti ang batang matinud-anon sa grasya dali nga duolon. Ang batang kugihan maayong ugma ang padulngan. Ug dinhi lang sa takutob, magkita na pud kita sa atong kinder class home. Tong tong tong, Teacher Lynn goes home. Bye-bye!